God is always working. Sometimes we don't understand. Kung saan man ipakitabo sa akong kinabuhi. Nung naingali man ko, nung naingali man dagon sa akong kinabuhi, waka kabalo nga ang Ginoo nagatrabaho sa imong kinabuhi, pero sa hindi lang tamaminaw sa trabaho sa Ginoo, apan matupan niya na siya'y maayong katiyuan kanato. In John chapter 13 verse 17, you do not realize now what I am doing, but later you will understand. Wala ka kasabot karon kung unsay akong ginahimo, apa sa ulahing mga adlaw makasabot ka na niini. Ay mao dahil Lord. Isa pa sa diya to makita maigsoon. Sa gihapon ang aton Dios nagapadayon sa pagpamuhat, pagtrabaho sa atong kinabuhi. Nga sa ulahing mga adlaw masabtan nato, Lord, mao dali imong perfect plan sa akong kinabuhi. O dali, Lord, ang imong maayong katuyuan sa akong kinabuhi. Sakit man tuod, Ginoo, di unta ko kadawat, Ginoo. Pero kay mao man ay imong plano nga may kabuton katuyuan sa akong kinabuhi, masabtan na gyud nako ini. Mga igsoon, o wala kakakasabot sa imong kinabuhi karon, masabtan na gyud nimo na kadunay maayong katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah.